Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Okay. Sige, Bailan. Kana. Oh. Barog ka. Oh. Oh, Karat lang. Ako sipitan ha. Sobra yung sipitan. Ah. Sana? Paso na ko. Okay, paso. Sobra. Paso bay. Paso mi uban sa akong anak. Dali inday. Okay. Ginoo ko. Bye. Picture bay, picture. Picture. Sige, Picture dayon. Okay, sige. Ah. 1. Payom ko. Okay, 2. Ah. 3. Ah. Smile! Payom inday tayo na. Bay butong. Mutaon ako medal ni inday tira. Picture. Picture dayon. Sige. Okay. Karga. Taon ako. 3, 2, 1. Smile! Good. Pati kayo. Okay kayo. Mana. Believe juga ni mo, bay butong unong juga. Tanawa ko sa mga picture, be. Okay. Tarawa. Mandara, kay. Okay kayo. Okay. Nindo kayo nga mo pagpaso. Niya tao, akong gisipitan ng akong anak. Nindot kayo pahiyong, bay butong. Ay, yes, bay. Nindot kay pahiyong. Oy! Imagine daw, Jerry's coach yung anak paso pagtao ng dalya. Pati kayo, bay butong. Okay ba, bay? Okay kayo. Kining, bay. Kung doon na ilang tao nga tanaw na to, makaingong silang nabuang ko, no? Bayalan. Isan ikaw, sa niya ka picture ka na ako, di mo matagal, liraw. Sa ni paso ko, nagsipit ko kanuhay na hindi na si Mang Nauna, nga wana, nagsugod, nagkaturiring, nga kungutok, di ba, bay? Wa mong good. Ayaw na, bay. Ayaw na. Ibaw ko, mo na ikaw na ni mo. Pero, sabta ko, bay. Kining ako ba, paimos lang ko sa ikayon. Mintras, presko pa sa kung nakita misan layo ko, na nipaso nga akong anak, kuyo ni Tuna. Pero ang nagaparat lang, kaya ang escort, katong gangan lagbong, tamparos na ko. Nagpaluhod na ko, niya tiyo sa armas ba. Tumong dali sa kuwagtang. Kung 45, imtol ko. Pati, bay! Saan? Patya, ron ka baos ka? Patyon. Patya! Puso na nung nagbahal! Patya! Doon, no? Patyon. Patya! Bayalan! Oy, asa ka, oy! Bay! Mabuta ko, bay. Patyon, ha? Patyon Subong. Buang ka. Danghag ka. Pataka ka lang og labang sa kalsada. Ug sa kalit na kong pag-break, nadus mo ang akong iro. Tungod ni mo. Masaylo, alam ko, sir. Luhod. Usa man, di ka maluhod? Pistola. Di ka maluhod? Kipusilod ka. Ayaw taon, sir. May anak taon ko. Ayaw taon. Boom. Hangtod mong. Lili mawas kung kaisipan ni mong gibuhat na ako. Dili. Karon,
Naapag ka. Kauban ka ni Chuna. Pod sa mga sobra ni. Iwisin ta ni. Laban man itong mga ang tag-inom ba sa ligo bino, ligo ta ni. Nagkadugay o nawa mag-isog. Talawan magining binuha. Mas bayalan. So ba? Kuha, hindi ko tudugang pulutan taon. Be, usong. Ba? Diyan ako Ay! O sana imong gidala? Huwag ka kailan O sana? Pinuti. Hey, kay pinuti. Hindi ka na ispandayan, ba? Mo ni akong iputol sa liog atong bong. O sa? Siguro, basta ba igo lang? Igo ka ng liog bong ano yung putol, di ba? Ha? Saliring ang yang magligid-ligid yung mga inighurong. Muingon pa ni, tuhe. Malasa, oy. Bayalan, beda. Karoon na yun. Muwato ko sa gym sa eskulan, abtan pa ako, pagtuon ako si Bong. Ayaw gunit, ya. Boy, go. Patyo na ko si Bong, patyo na ko. Ay, binuang bay. Mura magkagdiisog, dada ka pinuti. Ano ba yan? Talawang kaya. Sayo, ikaw may nagsugo na ako nga patyo na ko si Bong? Bay. Ingon ka, patya! Tiyaw to, tiyaw to ako. Ay, tiyo, kay giniago, tininoon eh. Iyo lagi ba, iyo lagi. Tuon na ako, kung migo ko tanong sa amin kay. Kewan. Sa? Kewan. Angay. Anong niyang nagpatyon ang kewan. Tiyaw to nga ako eh. Tinudon mo ni mo noon sa bangkay. Kewan ka? Mura na yung naghubog ba, no? Mura naghubog sa? Kanang usuway kita na kanang hubog yung sakto ba? Bayalan! Di ako dapit sila galan. Ug sila na si Butong ug Alan nga naasagawa silang bahay. Nag-inom sila. Sila yung duha. Kaluoy sa ni Alan. Wa mo katambong sa graduation siyang anak. Si Bong ang kuyog nilang tuna. Nahunlak ang relasyon sa amahan o anak tungod na ako. Lugar lang dyan, Noang. Hintay. Nga nga complete. Salamat. Pagaswerte. Batanon niya karon tuya ba? Ay, salamat. Nalipat ang ako mga kauban. Ang patulas ko sila nagmumpra ko sa carbon. Safety ang pang-taxi. Tagal ako pamliti para bus. Maraw man ni. Uy, hala. Sila ka na si Alan ang butong nasa gawa sa bahay ni Alan. Bailan. Nililibat naman yung pananaw mo rin sa ako. Sama? Huwag na tayo. Buhay na? Oo, huwag na tayo. Murag, angay ang pahuway eh. Di na mo na, di ba?
Butuan! Ah. Alan! Ay! Doy! Maayo niya ka! Tapos ka! Tuwad, bes. Musta ka, Doy? Mustahan mo ka na. Ay, hindi hindi ka magkita sa dinner, ha? Enjoy kay me. Di na ma-reach si Chunay, di na ma-reach. Hindi mo reach. Doy, katala ko ni mo. Musahan, unsay mga katong Chuna o Bong. Ana-ana na sila? Unsay ana-ana, Alan? Marites, yung yun ka, kung man. Kanang makakuha mo rin kag balita, unsa man. Kana si Bong, o Chuna, unsa man, nag-turjak na sila? Hello, we. Dubag, may relasyon ng duha, Bong o Chuna? Saan ba di Alan, we? Lugan, dili ka malugan, kita ka ng gibutan ako kay Liz sa Inisal? Uy, hala. Uy, pinuti. Pinuti na, Sinday, di gani ka matugan, kuhaan ko na. Mau na iputol ako si Mundila. Masa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!